So padulong ko karon na may ikon guys sa may simbahan. So, so happy Valentine sa tanan no. Sa tanan nga mama, papa, brother, sister. Sa tanan, happy Valentine's Day. So agis ako diri sa may balolong guys. Mo palit ko og palit ko og pan. So gamay pa magpila mong tanan sa taditig bulak. Bola. Pila yung gagmay boss? 40 lagi boss. 40? Lagi bulak boss. Sige lang, ay balik lang ko ha. Palit sa kog pan. Kiyati. Linya sa ta, balolong. Butter ako ma'am, 20. Butter po pulo. Nagkatawa lagi ni si Sir ba? Katawa. Smile ba kayo nag-vlog ko? Ay. Sa wala, pati dali. Saan? Hatod sa ibang labawaan. Di, kuwan, panghapon pa mo ko. Sugo ro. Ano na ha, saray-saray sa karon. Dengan magtawron kay Valentine's man. Salamat. Hindi linis ko na kayo class. Kapalit na tagkuhan guys kining balolong. Shout out sa balolong baka naman. Shout out ko sa tindira sa balolong no. Muha ng sidingan sa una sa Green Meadows si Marlin Augis. So palit sa tag bulak guys, tag 40 na itong gamay ko. Palitan ako ng bulak ang pinalanggang asawa. Pistot paita ni walang tay kwarta eh. Palit na tag bulak. So shout out ko sa mga ligag bulak diri guys. Boss kato lang 40 ko ha. Pila mo boss. Isa lang. Pili lang boss. Ha? Kala pili. Hage to. Ini no. Talaga nagbulak eh. Wala. Kani lang. Oh. Isa lang sa kay pait. Salamat. So nakapait ako og bulak guys. Pait ako og pan. So pasabot ana. Uwian na. Kawas ko motor eh. Magikan na masayro. Okay. Let's go home. Bili na tayo ng pandesal no? Balolong pandesal with butter flavor. Whoop. Ay, bali akong bulak. Zay, akong bulak ko bali. Sa may hangin ay balion akong bulak. Mapait. So palit ako guys. Nakapalit ako bulak. So ako dito gituyo ganinang buntag guys. Pagmata na ko no, wala na ako gi-greet akong asawa kay katik ba. Raing nun. Raing nun, guwapo. No. Daigda ko, cellphone ako, wala ko siya gi-greet. Ano na to, nagulat to gi-greet na ko ba. Ana ako kasalbahis. Hindi ko mag-greet. Grabe traffic ng mong area of responsibility eh. Whoop. Ay.
Ay, shout out Mental Comprehensive. My alma mater. Oh, napoy na maligayag bulak tayo sa gawa sa kompre. Up, pakusa. Pan. Pan bo. Bo. Woohoo. Bo. Oh, pan oh. Bulak. Uyay. Ubag ang ngipon. Happy Valentine's. Ay si Mamin po din nalimtan og flower. Oh, imo pod oh, flower. Happy Valentine's. Kumama po. So dali lang tama na tong vlog guys. Salamat sa pagtanaw. Peace out.